Mga kabombo, mao kani ang sitwasyon sa usa ka mall diri sa tuang dakbayan human nga masinati ang kusog nga pagtayog sa linog. Mga kabombo, hugmak gyud, dako kaayo ang damage sa maong usa ka mall diri sa tua karon. Mga kabombo, makita nato nga grabe gyud, dako kaayo ang damage, dako kaayo ang nahugno diri nga bahin sa usa ka mall. Mga kabombo, ugmak gyud ang maong daplin diri karon sa usa ka mall. Gani noon wala may na-report nga adunay nasamdan o unsa kay kabaluan. Alas 9 or 10 AM pa man mag-open ang ato ang mga mall. Mga kabombo, so makita nato nga grabe gyud kakusog ang linog.